kay gayunan ni Brad Jury alang sa pagkaon is panon ini kautuhon. Brad, imo ka panahon. Uy, Okay, maayong udto sa tanan, mga higala. Maayong udto sa tanan. tus mo diya. So, tungod kay request man sa atong amigo, Brother Mark, nako na yung muhatag karon. Batian ba akong tingog diha? Batian akong tingog dire, mga igsoon. Okay. So, ang request sa atong amigo, mao ang topic nga, inyo naman kuno ni nga topic, kining gitawag nga bautismo. Unsa man, ka-importante ang bautismo. No? There is kalibutan, daghay klase nga bautismo. No, pero unsa man ang gitudlo sa Biblia may tungod sa bautismo, no? Kay naay bautismo na wisik-wisik, naapoy bubuan ra andiri. Ang uban mag-ana siya tapos naay murag lababo pero di na lababo. Iana ihangad tapos bubuan andiri. Kita na mo ana? Di ba? Ana, tapos bubuan andiri. Tapos ang uban pod wisik-wisikan pagdaghan ayabuan na lang tubig. Uhos na lang. Napoy uban na gitawag na immersion. Kanang ilubong, bubangon. Napoy nga ana na bautismo pero unsa man ang gingon sa Biblia. Kay balo ko na kay balo na mo kay gidala na ni Brother Mark dire. Miriam ba? Di ba? Pagtukod Karon, ministry ko. unsa ka importante ang bautismo? Mga salita Unsay giingon sa Biblia sig English. sa John 3:16. Kay balo na mo anang John 3:16? Unsa man na? Okay, gigugma sa Dios ang kalibutan, ang tanang tao sa kalibutan. Ako kamo kitang tanan gigugma sa Ginoo. Kay ang gugma mo'y mubuntog sa sala. Ang makapildi ra gyud sa dautan, maong gugma. Kay ang gugma mobuhat og maayo. Ang dautan dili gyud na makabuhat og maayo. Karon, unsay giingon sa John 3:16? John 3:22-23. Ana sila di mo. Kinsa man unsa may gibuhat para ang tao maluwas kay ingon didto kay gigugma sa Dios ang kalibutan gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tao di ang kalibutan dili malaglag kundi magkabaton hinuon sa kinabuhing dayon unsaon man sa pagkabaton sa kinabuhing dayon karon ang Juan 3:22-23 si Kristo nagpabilin sa Judea at dito ng bautismo sila. No? Sige daw, pakibasa daw diri sa 22. Humani si Jesus ug ang iyang mga tinud-an nag-aw sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya dito ug pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. 23. Namunyag sa Juan dito sa ino na dili layo sa Salim. Kay daghan magtubig dito. Ngadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. So, kung atong tan-awon ang John chapter 3, si Kristo nag-ingon na miani sa kalibutan aron dili hukman ang kalibutan kundi luwason ang kalibutan didto sa silot. Og kuman niya magwali, nagpabilin si Kristo sa Judea kauban ang mga tinunan og didto ng bautismo sila. Nganong bautismuhan pa man kung mituo na ka? No? Og si Juan usab, nagpabilin siya didto na lugar kay daghan may tubig, sumala sa 23, og nang bautismo pud siya. Og si Ginoong Hesus, samtang nagwali si Juan Bautista, pag abot didto, si Kristo, kinsa nagbautismo kang Kristo? Nganong kinahanglan man bautismohan si Kristo na Dios man si Kristo? Si Kristo ang manluluwas. Nganong bautismohan pa man si Kristo? Si Kristo man ang Misaya. Si Kristo man ang manluluwas kalibutan. Nganong bautismohan siya? Sa ingon ni Kristo. Itugot lang kay siya ang mahimong panig-ingnan o example sa tanan. No? Dili naman kinahanglan luwason si Kristo kay luwas naman siya pero si Kristo bisan Dios siya. Siya naghimos kalibutan. Siya ang muluwas sa tao. Nagpabautismo gihapon siya kang John. Di ba? Karon, unsay giingon sa Biblia? Sa Marcos 16:16. Pakibasa daw rin ang Marcos 16:16. Okay, Marcos 16:16. Ang mutuo o magkabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Ang mutuo o magpabautismo unsa man maluwas
ang dili mo tuo o dili magpabautismo unsa man? Dili maluwas. Silutan. Kung saning silot, lahi ra ba ning silot sa Ginoo o silot sa tao? Kaya sa ingon sa Ginoo, ayaw ninyo kahadlok ang mapatay sa inyong lawas. Kay ang kahadlukan, ang Ginoo pag siya mohukom, tanan, dili lang lawas ang mapatay, pati ang gitawag na espiritu. Unsa ang gingon sa Marcos 16:16, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Oh. Unsa may gisugo sa Ginoo? Kaya atong oras gamay na lang. Unsa may gisugo sa Ginoo sa iyang mga disipulo? Oh, Mateo 28:19-20. Oh. Mateo 18. Oh, Mateo 28 versikulo 19-20. Mateo Isang pagpumang katana na ako isugo kanino. Kung di mo sabihin, ako magubang kanino sa tanong tayo, ano po sa katapuluan kanino. unsa pa? Ha? Sige, 19. Mateo 28:19. Pakibasa daw, kusga. Tungod din No. sa inyong paglakaw, himuang akong mga tinunan. At alam lakawan sa tibok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan ng Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. 20. O tuloy sila pagkuman sa tanan na akong isugo kanino. O ginamdoin, ako maguban kanino sa kanulay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ginoo na ay padasig sa mga tao. Unsay gingon sa 19, panglakaw kamo. No, panglakaw kamo. Oh, ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pangbautismo. Unsay gisugo sa Ginoo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Tibuok yun, dili pinili lang. Karon, unsa may gingon? Pangbautismuhi sila. Kinahanglan manlakaw isangyaw ang maayong balita og bautismuhi sila. Himuan ninyong mga tinun-an ang tibuok kalibutan og ingon diri sa 20 nga magatunlo kanila sa pagtuman sa tunga. Wala gingon na pagtuman sa katunga ra na kamaturan. Ingon diri, nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, panlakaw sa tibuok kanasuran ug himuan nga mga tinun-an ang tibuok kalibutan ug unsay giingon? Bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Balaang Espiritu Santo. So bisan gani si Kristo nagpabautismo siya, no? Mao na siya na gisugo sa Ginoo na ang kitang tanan nga mituo mulakaw himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Oh, bautismuhi sila pag magbautismo. Ingon diri itunlo kanila ang pagtuman sa tanan nga gisugo ko kaninyo. So importante kayo mga higala ang gitawag na bautismo. Amen. Oh, importante kayo. Sumala sa Buhat 8. Buhat 8:35 hangtod 38 na ay tao na dili siya Hudyo. Dili sa Hudyo. Kay ingon ang uban, nganong mukuan man mo ana na mga kuan ramana para ramana sa mga Hudyo. Dili man ka Hudyo, Pilipino, pango man ang imong ilong. Oh, di man talabot ana kay di man ta mga Hudyo. Oh. Unsa na ay tao na yunoko, dili Hudyo. Karon, miadto siya sa Jerusalem sa Buhat 8:35. Miadto siya sa Jerusalem, tapos giingon ang espiritu, ang manulunda mingon, Filipe, adto ka sa may Jerusalem sa dalan, padulong sa Gaza.
Kay kining Yunoko mga higala, mo ni siya ang tagatiman sa mga prinsesa sa hari. Tama ba, Brother Mark? Yunoko. Kung siya'y tagatiman sa mga prinsesa sa hari, siya tagatiman ang Yunoko. Niyanto siya sa Jerusalem, kay nagsimba siya dito. Unya, kung ang kaluwasan o ang bautismo para lang sa mga Hudyo, dili unta siya moadto sa Jerusalem. Karon, gisugo sa Espiritu si Filipe nga adto sa Jerusalem, sa dalan sa Jerusalem na ay Yunoko dito, napadulos gasa nagtua. Unsay giingon ni Filipe sa taong Yunoko? Sige daw, pakibasa daw. Usa kaya niya Filipe sa mayong balita. Ang tungo sa Jesus, sugod kayo dining mahina sa kasulatan. Isang pagbuhat parang sila. Kaya ako sila sa ipalit sa karapi na may tubig o ang opisyal na ino. Aniya may tubig na nung dili ko man ako bunyagan. Busa o pahulong sa opisyal ang pawagin silang duha na nao o dili sa tubig. Awas nila gikan sa tubig. Paghawa sa tubig, Espiritu sa ginoo sakit. Dito wala na siya pagkakita sa opisyal. Paano opisyal ni Prayon sa iyang panaw na malipayon tayo. ang opisyal, pagkahumag bautismo, gikuha si Filipe sa Espiritu na wala siya. Ug ang opisyal na Yunoko nagpanaw na malipayon. Unsay giingon? Ingon ni Filipe, unsa man ang imong gibasa? Ingon siya, Biblia, sulat ni Isayas. Ingon ni Filipe, nakasabot ba ka sa imong gibasa? Ingon siya, wala, nagbasa ako, pero kung naay mutudlo nako, makasabot yung ko ani. Unsa ingon ni Filipe? Gusto ka ba na tudluan ta ka samtang nagabiyahe ka? Muuban ko nimo, tudluan ta ka sa mayong balita. Karon nakaabot man sila samtang sila nagabiyahe og layo ay wala may eroplano. Di man pareha karon na naay eroplano sa kauras ka pinra. No, na ay train, na ay barko. Didto pila ka simana magkuan sila. Karon samtang nagabiyahe si Filipe ug ang Yunoko, unsay nakakita man og tubig ang Yunoko. Unsay giingon sa Yunoko? Unsa pa may kulang nako? Unsa pa may kulang nako? Naa nay tubig. Pwede ba ko nimo bautismuhan? Kay unsa may nasabdan sa Yunoko may tungod sa bautismo. Sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo mamaluwas og ang tanang dili mutuo og dili magpabautismo hukman sa silot. So ay kining nagpabautismo kang na Yunoko, malipayon siya. So ang mensahe sa Ginoo sa tibuok kalibutan, Mateo 24:14, iwali ang mayong balita sa tanang kanasuran, unya bautismuhan ang mga taong mutuo ug mutuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unsa may giingon? Unya ako pag nabautismuhan, pag mutuo na bautismuhan, unsay giingon? Pagsunod sa tanang gisugo kaninyo, unsay giingon sa Ginoo tumoy? Ayaw mo kabalaka, kay ako magauban kaninyo hangtod sa kinatumyan sa yuta. So kung kita di ay mutuo, magpabautismo, mutuman sa tanang gisugo sa Ginoo, ang padasig sa Ginoo, ayaw mo kabalaka, kay ako magauban kaninyo hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Bisan asa ta moadto, kung naatay pagtuo, nabautismuhan ta, nagtuman ta sa tanang kasuguan, o sa giingon sa Ginoo, og muabot ang katapusan. Mari diri mga higala, kamo na amo diri. Ang inyong experience dili pareha sa akong experience. Anytime abisan asa ko madto makaadto ko, kamo diri ra mo. Bilanggo. Dili lalim. Dili lalim oy. Suri-suri ka diri unsa mo makita nimo? Imo ra mo kauban. No? Bilanggo mo diri. Pero laya na mo sa mga butang sa gawas. Naara mo diri. Bilanggo mo. Kami sa gawas, bilanggo po mis mga butang sa gawas. Kamo diri, bilanggo mo, pero laya na mo sa mga butang tuas gawas. Oh, dito sa gawas, daghan kay makitaan dito. Makasala ka sa imong mata.
makasala ka sa imong daungan, makasala ka sa imong una-una, ang imong makitaan, imong mga una-unaan. O, kana mag-drive la ka diha, daghan kayo'y stress. Tanawa diri o, na napoy disgrasya diha. Kiningdan na, perting daghanag disgrasya. Kay ngano ang tawa, agi pailob. Pagi pailob, kada buntag mo agi ko dias kalsada mga higala. Mawadaan yung kag pailob. Pero gitugot na sa Ginoo para mates ang hatong pailob kay mga driver karon, bisan mga truck o bisan unsa, mupatunga gyud. Munay daghan kay mga disgrasya kala mga electric bike. Grabe. Karon na ana po diha oh. Atbang diri sa munisipyo. Karon, unsay gingon sa Ginoo? Dili gyud mo mabalaka. Kay muadto ko sa langit, muandam ko luna alang kaninyo ug mahuman na gani ko sa John 14 verse asa to? Verse 1, ayaw mo kabalisa. Don't worry. Ayaw mo kuan kay Ginoo, muuban sa kaninyo sa kinatumyan sa kalibutan. Kamo bisan diri, walay gipili ang Ginoo. Walay gipili ang Ginoo, tanan ta subject ani. Ako na bautismohan ako. No? So ang ingon diri ang motoo og magpabautismo mamaluwas. Pero napay usa. Pag ikaw mituo na, nagpabautismo ka na, unsa pa man ang kinahanglan nimo. Pag ingon diri pagtuman sa tanan nga gisugo o kaninyo, unsa pa man. Basahan ninyo ang katapusan natong basahon, Mateo 24:13. No? Last natong teksto pagbabasahon, di atong oras, wala na. Mateo 24:13. Kusga mga igsoon. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang mapadayon hantod sa katapusan, unsa man? Maluwas. Sumuo na lang na ang gusto sa Ginoo. Mituo ka, nagpabautismo ka, nagtuman ka sa kasuguan, pero dili ka mo lahutay. Halimbawa mo eskwela kag doktor, o bisan unsa, TESDA, mo eskwela ka, tapos dili ka kalahutay. Unsa may mahitabo mo graduate ta? Mo graduate ta? Di gyud ta mo graduate. Mao gihapon ang pulong sa Ginoo. Ang padasig nako ninyo karon mga kaigsunan, mga higala. Kung unsa ka importante ang simbolo sa gitawag na bautismo. Narana ninyo kung mutuo mo. Narana ninyo kung magpabautismo mo. Basta ako hatag ganinyo og kaimportantihan sa bautismo. Kay bisan pa ang Ginoo na muluwas sa kalibutan, iyang gialay ang iyang kaugalingon para sa kamatayon sa tao, nagpabautismo siya. Unsay giingon ni Juan Bautista, ay dili ko angayan Ginoo. Bisan gani pag-alsa lang sa imong kuan, di ko angayan. Di ko angayan na ako ikaw unta mo bautismo nako. Pero unsay sa Ginoo, itugot lang na magpabautismo. Ano man, importante kayo ang bautismo. Oh, importante kayo. Kita sa atong kapanahonan, kinahanglan gyud nato na natay pagtuo, bautismo o pagtuman sa kasuguan o kanang atong gibasa karon ang mulahutay hantod sa katapusan unsa man mamaluwas. Dira kutob maayong udto sa atong tanan.